Mayong buntag sa tanan. Pastor Peter on tadiri pero abilipay na ko, hey, nas Pastor Peter. Ako na gihapon may ison, so kamo na I hope na okay ra sa ninyo ha na ako, di ba? Sige lang. Guwapo bitaw ang bali diri bitaw, no? So mayong buntag ha. So ingos Pastor Jimbo na sana sakit daw pero na ako mo ison, umbot lang para na ako soft ra kay kumuwali bitaw, wako ka notice ana mo ison. Kung nasakitan ka, maybe para nimo kanang ako para ano ba kung sakitan ka o kanang kulang pa yung maturity. Di ba? Duha ra man na kung masuryaan kag dili tinuod, di ka masuko kay di ko tinuod. Di ba? Kung suryaan sa kag tinuod unsa man, dawaton nimo kay tinuod good. Di ba? Duha ra gina ana ra gina siya. So mursa na akong gi-apply man sa una sukad surrender ko Bible College. Daghan kay criticism na dawat may son pero dili tanan akong gi-share sa akong papa. Say mo share ko na lang katawa na lang ko may ko pa ningon lagi si kuan pa katawa na lang ni ko pro. Akong heart good sakit good. Sakit good pero dili man ang tao mo i-solusyon na mo sa ikaw ram good maybe gitistingan kas Ginoo ba. Di ba inana ra. So maybe ang preaching diri gamiton sa nis Ginoo mo iso na mo mature ka ba? Mo grow ka kay ang tumong gidani kay mo mature man tatanan perfect, di ba? Dapat be perfect for I am perfect moingon sa Ginoo. So kanang kung na may nasakitan mo kabaw para nako mison wa ra gid na, di ba? Kanang ako ra wali ra gid ko ba? Wali ra gid ko kay na may usahay si Papa mingon pid. Isugay mo wali da. Ha? O ba? Di ba? Pin offend guro to pero wala ka nag kausar gito kaduha pero dugay na. Tung first year pa ko gawali diri, first year student ko ato Bible College. Inana. Pero para ako wa ra gid kanang para nako kay mison soft ra kay ba? So kani soft ra sa gay ni siya eh. Di ba? Pero nag-pray ko mga sunod, every time mo preach ko di Lord, I hope na kana imong pulong Lord ba niya, dili ako'y makita. No, kana ikaw gid Lord. So kung wali ko diri may ison kanang I believe ka bubuton is Ginoo gyud kay kung ako lang di ko mawali diri, di ba? Kung ako lang in fact karon kay expect ko na si Pastor Peter and si Pastor Jimbo, di ba? Nana nya ubay ra mi akong pastor. Pag surrender na ko diri, every time, every Sunday, mingon si Pastor Jimbo na, pwede kay wali ugma. Di ba? Sige, wali. Study. Pero kung hard, ready na ko daan og mensahe. Di ba? Pero, I'm not saying na, mag-expect ko na ako, nag-get po, ready lang ba? Ready. Ano, next Sunday na po, next Sunday. Pwede, every Sunday, mingon si Pastor Jimbo, pwede kay wali ugma. Every Saturday, pwede kay wali ugma. Na may time na, wa siya niingon. So, wag ko nag-study. Di ba? Wala ko, di kong wali og may. Wam ko ingni. Pero may gison, may gani na kadlawon pag ipamata ko sa Ginoo ba, warag di gid mahimutang ba. Study ko. May kong mensahe ka, simple message ba. Pag og mao ko expect ka, pero ready na ko. Og maingos Papa, pili kay biwali ha? Siya ko, ano ba? So, sukada to may gison, by God's grace, ga ready na ko. Di ba? Sa question, ganahan ba ko ana? Is it my will ba gid na ga-expect ba ko? No, wala yung iso na eh. Pero, the will of God ba, authority mo na ako sa Pastor Jimbo, ni follower ako. Diba? Same thing, mison, kana na example, mison, I believe, kanang, ako sana i-try, gi-share na ko ninyo, kay, kanang, as a Christian, diba, natay leader. Diba, no, dili ka kaingon ba na nag-follow kas Ginoo niya, wa ka nag-submit sa mong authority. Diba, no? So, natay authority. Diba, natay authority. Ako marison, ni barog ko diri, kay, nag-follow ra ko sa authority, kay, kung di ko mo follow, mison, wa ko sa kabubuton sa Ginoo. No, that's simple. Ako dili ko ninyo pastor, di ba? Never ko anay mga tao mo tawag na ko pastor, di ba? Kabawas Pastor Jimbo ana. Pastor ana, kung kami lang duha kong badlungon. Dili ko pastor. Geofed lang, brother Geofed lang, di ba? Ang kasabot lang ko na mutawag sila pastor nako kay mangutana man sa unsa ko, mingon ko na assistant ko sa akong papa. Kay tinuod man sana, tinuod man. Kay kung di ako mudawat ana, luoy kay ko kanang di na ko barugan akong posisyon. Posisyon man na, blessing man na mga ison, kanang grasya ra man sa Ginoo. So, ang trending karon gud mga ison sa Bible Baptist Church dili lang sa Cebu, even sa Philippines, ang assistant pastor tawgon nila pastor. Kinsa man example, Pastor Frank. Di ba? Pastor dito sa Lapu-Lapu, Pastor Bawin ang iyang assistant, tanan, even sa Katipunan sa una, karon si Pastor Ken, ana man, pero kita lahi man ta, ako kasabot man ko ana,
And it is at training also myself ba na di ko magpasaka. Diba? Pero basta na yung mga tao, may tawag na ko pastor, ako yung yun na dili ko pastor. Diba? So ako mismo, I'm putting myself, share ko ani, kay kita parihara tatanan, diba? And naigbutang sa ato adri na leader, that is Pastor Jimbo. Diba? That is Pastor Jimbo. Ako ni try ko obey sa akong Pastor Jimbo. Dahil mga times na di ko ganahan, tinudanay na. Dahil mga times na lisod. Pero I have to deny myself. Diba? If ganahan ko blessing, if ganahan ko mo grow, if ganahan ko changes sa akong life, if ganahan ko mahimong blessing sa uban. But this morning, my son, natay message diri. Let's open our Bibles in Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Manindog tapaliog, natay bisita diri no, happy ko makakita nila. Kalimot ko silang mga naong gyud pero ka-remember ko sa mga time sa una, the clan family, mga ilang mga anak, amo ni ako mga kaduwa sa una. Katong Divine Angels na eskwelahan, kilid didto, mo to ilang balay, no, ka-remember gid ko. And natay parent na nakasimba sila pag church anniversary ko rin ibalik, no, na diha, no, nakita na ko siya, balik na ako sa gawas ganina. So muna tong kalipay, di ba, church, no, muna tong kalipay natay bisita, and limin mo simba pagid sila, mo balik-balik kalipay na nato, di ba? Di ta malipay if kanang naay usa nato diri mawa, di ta malipay ana, di ba? Di ta malipay gid ana. Genesis chapter 4 verse 1, and Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in process of time, nidagko sila, it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought of the firstlings of his flock, and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. Verse 6, and the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? Suko man ka, anong usab man ang imong appearance? Verse 7, If thou doest well, gikan is Ginoo, if thou doest well, kung nagtarong lang ka Cain, kung nakapalipay lang ka nako Cain, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass, when they were in the field, that Cain rose up against his brother, and slew him. Hebrews chapter 11, adri si Abel, mga son, Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 4. By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. Ba? By it he being dead yet speaketh. Magampot ta mga ison. May God bless the reading of his word, Lord. Salamat, Lord, sa imong pulong, Lord God. I pray na namin makatunan karon, Lord. Maybe, Lord, kanang mensahe, Lord, dili ni Lord para sa tanan, but Lord, maybe kanang nami ma-learn kaming tanan ani Lord ang amuning i-apply, Lord, sa among kinabuhi. But Lord, I believe kaning topic karon, Lord, mo gini ang among kinahanglanon, Lord, sa among kinabuhi, Lord. Lord, salamat sa mga blessings na among nadawat. Salamat, Lord, sa mga people, Lord, na kanang nangalagad nimo. Salamat, Lord, sa mga people, Lord, na nami maka-learn nila kanang blessings sila, Lord, sa matag-usa. But I pray, Lord, na kanang among ligunon, Lord, ang among pagtuo diha kanimo, Lord God, kay mo gini, Lord, ang kanang usa ka area sa among life, Lord, wherein kanang usahay, Lord, magkulang mi, Lord, usahay, Lord, maluya mi, because, Lord, wala mi ani, Lord. But I pray, Lord God, na kanang nahimuning blessing, kaning preaching karon, okay, may buhat, Lord, kung wala ikaw, give me wisdom, Lord, as I share your word, Lord God. This I ask, Lord, in your name, amen. Palingkod mo, my son. Very kanang kanang familiar na story, di ba? Abel and Cain. But let me start with kaniya pakitaan ta mo na picture para makasugod ko o kabaw sa ano ko pagsugod ani mensahe gyud. Di ba? Kani may son kanang the word
Ba ninyo, apil ko rin sa una, no? Pero ako, digid ko, ganahan rin sa una, mga ison. Acceptance is one key to a good fellowship. Di ba? Kung apil-apil ka sa ka-fellowship, mga ison niya, dili ka i-accept, di ka magdugay, ana. Di ba? Naaka sa usa ka church na feel nimo, di ba? Kani Bible Baptist Church na usa ka tawo diha nag-feel siya na di mo ko accepted ani. So tiya kanang tawhana mawa gid na. Di ba? Pero I hope mga kanang ikaw po naka-feel ka na tuuhi mga ison nag-accept ka sa Ginoo. Di ba? I-accept ka sa Ginoo. Kanang usa ka member sa family basta di na siya ka-feel og acceptance sa iyang family. Usay mangita na siya glaing kalingawan. Mangita na siya nga naman acceptance is one key to a good fellowship. People, young people, professionals just want to be accepted. I've heard of many people na nang-apply sa trabaho, na dugay, resign, di sila magdugay. Kaya nga naman, feel nila, bati. Di ba? Bati, di sila ganahan, di sila accepted. Even today, mga ison, thousands of our youth, thousands sa atong mga youth, mga ison, thousands, I'm saying thousands, and this is a problem even today, up to now, even in our city, problem ni. Unsa man, ang mga young people mo join sila fraternities, kaya nga naman, because somehow they believe they are accepted. Accepted ko ani. Ang usa ka tao, basta kita siya mga tao na nalingaw sa skateboard, appeal siya, kaya nalingaw na siya skateboard, kaya feel niya, accepted siya sa mga skateboards. Diba? Mga tao na inana. Cain was troubled, mga ison, angry, full of envy. Ingon ang Bible, was very wroth, countenance fell. Ingon ba? Ingon, ginukita. Kaya nga suko magkakain. Ano inana magkakain? Yan na ba? Ang suti sa Ginoo mga iso, nagsuti sa Ginoo niya, ang reason ni Cain, kaya nga naman, wala gi-accept ang iyang offering. Wala gi-accept ang iyang offering. Pero mga ison, I believe, naasad sa Bible po, Genesis 4, dili lang sad ang offering mo'y wala gi-accept sa Ginoo kang Cain. Kabaw sa kaunsa, ang iya pong pagka-person. Ingon ang Bible yaw sa verse chapter 4, ingon diyan na, if thou doest well, shalt thou, siya Cain, not be accepted. Diba? Dili lang ang offering, gisgutan na. Kung nagtarong, kung i-accept pa yung person, i-accept yung offering. Diba? I-accept yung offering. Kanang presidente god, naiga-birthday, ang kontra niya, nihatag og cake, di niya dawaton. Kay kontra man niya. Pero kung friend pa to, maski pag unsa na ihatag, maski pag cupcake ra na dawaton kay friend man. Di ba? Gi-accept man niyang pagka-person. Si Cain, iyang offering wag gidawat kay ang person mismo wag gidawat. Ang iyang life mismo rejected. Di ba? Kano usay resulta ni kaning wa siya gi-accept Ginoo. Very wroth, countenance fell, full of envy. Nasuya siya sa manghod. Ingon ang Bible kanang tao na ma-hate, ma-hurt, o niya, ma-turn into hatred, kanang hatred, mison kuyaw na, naman, narisutog envy, o niya, ingon ang Bible, in the process of time, na sila na lang duha, dili ito instant na, pag-reject saya, pagkaugma, ipatay na niya, no, it took time, ni-grow ang hatred, ni-grow, hantod, gipatay niya yung manghod, ingon ang Bible, Abel was accepted, Cain was rejected, and because of his rejection, he got hurt, and hurt turned into hatred, and hatred to murder. Muna na-happen, my son. But I believe, the reason behind why Abel's offering gidawat, and Cain's offering wala gidawat, Cain's sari ka na, ang iyang attitude, ang iyang life, gidawat, unya, kay Abel gidawat, ang kakain, gireject, usa ka reason, mason, ang difference, I believe, is faith. Ang ilang pagtuo. Dili lang maison kay, offering to, di ba, kabaw man ta, next Gio, picture ko na Gio, ang gi-offer ni Cain, unsa man, fruits of the ground. Di ba? Wala gi specific unsa to, basta fruit of the ground, meaning kanang mga vegetables, prutas. Si Abel, ang yang gi-offer, firstling of the flock. I mean, ang unang yung nigawas mo ni Lord, imuha ni Lord. And then, kuan siya, i-blood sacrifice. Di ba? So, ang ilang offering na difference, but may son, ang difference gyud before sila ni offer, ang tao na mo offers Ginoo, ang mo matter gyud unsa man, ang imo pagtuo.
Di ba ang imong pagtuo? Ang kita nagsimba ta kabaw ka unsay difference? Ang atong pagtuo. Di ba? Unsay difference nimo sa tao na nisimba o nisimba kauban nimo? Pagtuo. Di ba? Dili tungod kay nisimba ka gi-accept na kas Ginoo, dili oy. Di ba? Dili kay naman daghang lagi tao nagsimba lagi hantod na human na sa simba 20 ka tuig 30 ka tuig mo gyapon kinabuhi. Di ba? Mo matter man ang pagtuo kay ingon ang Bible, Hebrews 11:4, by faith. By faith kisa man to na pagtuo. By faith Abel. Because of Abel's faith ito siya kay kung si Cain pa man hisoon nituo pa siya dito mao yang offering. Di ba? Kano nga say mga tinga ka ngano inana man ang action ngano inana man kay wa man nito. Di ba wa man nito dito. Kay kung tao pa na nito lahi na siya. Di ba? Lahi na ang tao. The difference, I believe, is faith. Not lang because of their offering. Dili lang sa offering may sunoy. Dili lang sa offering. Kaya yun ang biyang Ginoo, I have no delights in your offering. Ang ipangayo, bagid na iyag si Ginoo, ang ato biyang kinabuhi. Di ba? By faith, yun ang Bible, Abel offered unto God because of faith, tarawa, more excellent sacrifice. More excellent sacrifice. Ngano naka-offer man si Abel og more excellent sacrifice because of faith. Di ba? Nganong ang action ni Abel lahi man kumpara ni Cain. Nganong si Abel before pa siya ni offering, gi-accept naman siya sa Ginoo. Kaya ngano man lahi man naman siya pagtuo. Di ba? Naman siya pagtuo. Niingon ang Bible sa Book of Jude ni Cain. Ingon si Jude the brother of Jesus, the half brother of Jesus Christ. Ingon siya na Cain, it was John di ay, na Cain, who was of that wicked one, gikan siya sa wicked one, di ba? Gikan siya, anak ni Adam, di ba? I mean, ang Ginoo person na, nag-story ang Ginoo niya, pero wicked one. Imagine na. Di ba? By the which, yun ang Bible, by the which, unsa nang the which, Hebrews 11:4, by the which, ang iyang offering, his action, he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts. Ang Ginoo mismo ba? Ang Ginoo mismo na mo'y witness, ang Ginoo mismo mo'y mo testify, ang Ginoo mismo mo'y mo sulti sa mga tao na kanis Abel na ipagtuo. Di ba? The title of our message, mga ison, How to Please God. How to Please God. How to Please God. Di ba? Nana sa verse 6, mga ison, but without faith, unsa man, it is what? Impossible to please Him. Di ba? If prayer is our breath Christian life, I remember si Pastor Kimuel, liwali pag Friday, ingon siya na, ang prayer ko no, breathe. Kung di ka mo ampo, Christian ka, unsam ka, patay. Di ba? Patay. But for me, my son, faith is our fuel. Fuel. Gasolina. Gasolina na ito. Di ba? If mo stop ka sa pagbuhat og maayo or butang na paras Ginoo na kay mga gipang buhat sa una miso na paras Ginoo, if ni stop ka unsay na happen, unsay reason nganong ni stop ka kay mo pagtuo na shake. Sa una malipayon ka, sa una nagpagamit ka, sa una walay kapoy ang butang na paras Ginoo, pero mabot ang time na kapoy na, likramo na, nga naman, no more faith. Pero sa una kay basta nang excited ka ba, mabot kina sa tuwa no, excited kayo. Kung kalimot bison, pag first time nako, nakat-on kong sulwining, hala, di mo undang, oy. Di mo undang ka lang. So, mabot ng time na sa Bible College, makakauban ako, kung ako lang tanawon, makasulwining lang kausa, lingkod na. Nya ka na sulwining, 10 to 15 minutes, rebe na, di ba ka? So, maura man na. Makasulwining lang kausa, war gabi ng snacks. Katong time, gusto na, naka-learn, inaniwon na din ni ay. Pila ko kabuan nag-study kay para nako di gyud ko mulutok sa bay karang di gyud ko kabaw ba saon gini karon naka-share nako 12 years old tagahipodromo na share nako pag human ako share sa bata nangita na kong matiguwang dayon hake ba pero may son wabot ang time na ang katong ginabuhat nimo sa una nagi-excited nimo para sa Ginoo gibuhat nimo para sa Ginoo ni obey ka tungod sa Ginoo mabot ang time na hala ka naluya man. Di ba? Naluya man, nawa man. So, tiyan kami, so, faith is very important. We are saved by grace, unsa man, through faith. But faith is not limited to the moment of salvation. Ang pagtuo mo, isong dili na nakutob kay na-save ka because of faith. Faith, rabi ang good reason.
Faith ra biya say maingon ta ba? Ha, faith ra gyud pero faith ra gyud oy. Faith ra gyud. Pero mayson ang pagtuo mayson dili na siya limited sa day or sa the day na nakadawat ka ni Jesus Christ. If we want to please God, we must demonstrate faith in Him on a daily basis. Daily basis, tagadlaw. Kung ganahan ta, ilipayan na Ginoo, yes, naluwas ta tungod sa grasya, pinagi sa pagtuo. Pero mason, kung ganahan ka lipayo na Ginoo, everyday, magkinabuhi ta sa pagtuo. Everyday, unsa man daily basis, pagkaon, pagtuo. Sanina, pagtuo. Paglakaw nimo, pagtuo. Pagskwela, pagtuo. Diba? Nag-relationship ka, uyab-uyab ka, minyo ka, pagtuo. Tanan mison pagtuo, nakay paliton pagtuo, trabaho ka pagtuo. Kung ganahan kita lipayo ng Ginoo, tukod kag pamilya, pagtuo. Di ba? Pagtuo ng Ginoo, kay ingon ng Bible, without faith it is impossible to please Him. Di ba? Kung nagbuhat kag usa ka butang maison na dili na pagtuo ingon ng Bible, sin. Sala. Di ba? Sala. Faith is not just a part of the justification in salvation. Faith is an everyday part of our sanctification. Sanctification. Kaya naman, for without it, we cannot please God. Diba? We cannot please God. Sanctification, meaning anong sanctification? Set apart. Nakapalipay ni. Kaya ni set apart ni, karon di. Kanang ni, kung wa kay pagtuos Ginoo, kung wa kay pagtuo, if you don't have faith in God, biyaan din na nimo yung mga unbeliever na barkada. Diba? Kung wa kay pagtuos Ginoo, kani, kung naasad kay pagtuos Ginoo, mo believe kas Ginoo, dili din na nimo biyaan nimo mga bisyo. Diba? Kung wa kay pagtuos Ginoo, di ka mo tuo Ginoo ba? Mo obey di ka sa imong pastor. Kung wa kay pagtuos Ginoo, mo apply di ka, mo try di ka apply ani. Kunay pumping of the Holy Spirit, bisan mayingon ng Holy Spirit, buhatan ni, dili kay ma-follow. Kung kay pagtuo mo, obey day ka. Diba? Faith, mga igsoon, dili na ni siya part of salvation. This is part of our sanctification. Kung ganahan ta, igamiton tas Ginoo, live by faith, tagadlaw. Tagadlaw. We cannot grow in Christ or experience the Christian life to the fullest unless we live by faith. Ganahan ta maison mag-enjoy ta sa tong Christian life, di ba? Ganahan ka sa dihang nidawat kang Jesus Christ, nidawat ka, ni-accept kang Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Bata pa ko maison, na-realize na ko na makasasala ko. Na-realize na ko maison na makasasala nam deki no? Na-shiran ko maison sa gospel. Naklaro kay sa kong mind ba? Naklaro kay ang picture sa gospel. Ang picture na gibuhat ni Jesus Christ para nako. And by that time, sa akong nung gituan, gisaligan ako, gituan to ako, save ko! Na-save ko by God's grace. Pero may son, kung ganahan ko mag-enjoy sa akong Christian life to the fullest. Kung saan to the fullest, kanang way pagmahay ba? Diba? Nisakay ka, niadto ka Enchanted Kingdom. Nibayad ka 500 pesos para makasakay ka sa mga rides. Nakabayad na ka, pero wag ka nisakay. Nagkalakaw ra ka. Natuod ka sa Enchanted Kingdom pero wag ka ga-enjoy to the fullest kaya wag ka rin sakay. Di ba? Kung ganahan ta mga igsoon, mag-enjoy ta sa tong Christian life, di ba? Di ba ganahan ta, live by faith every day. By faith, pagtuo lang yun mga igsoon. And in order to understand faith, mga igsoon in order to understand faith, ato sang studyhan, kung usay mga tulo ka words na mo relate sa pagtuo. Equally important to faith. Karing tulo ka words, person. These words are equally important to faith. Dili ka pwede mo ingon ka na ako'y faith, unya wa ning tulo ka butang. Di ka pwede mo ingon ka, Christian ko, pero wa ni. Listen to this, kaya nga naman, maybe may ingon ka, gasimba ka diri ba, claim ka na, Christian ka, pero wa di kay faith. Kaya wa man ni. Di ba, wala man ni. Number one, nun sa man ni. Number one, true faith has confidence. Confidence. True faith has confidence. Aso to ning taon usa ning confidence. Job 31. Job 31. Job chapter 31. Unsa man ning confidence? Unsa man ning confidence? Unsa may mabuhat ani? Unsa may meaning? Unsa may ka-relation ani sa faith?
Misod, kung wa ka ni, wa kay faith. Diba? Kung wa ka ni, wa kay faith. Job 31, verse 24, tanawa. If I have made gold, my unsa, my hope, or have said to the fine gold, thou art my confidence. Lahit ba? Verse 25, if I rejoice because my wealth was great, and because mine hand had gotten much. Verse 26, if I beheld the sun when it shine, or the moon walking in brightness, and my heart had been secretly enticed. Tarawa. If, I'm not saying na si Job nagsalig, ani, pero na si Job if ang akong paglaom, ang akong kalipay nasa gold, in other words, kung napa siya gold, confident kayo. Di ba? Pura sa tao ba mo kung nakit-takto na trabaho, somehow, hay, salamat, confident. Ba? Kung nakakay kwarta, confident. Kung ay mong negosyo kay mga farm, kung dili lang magbagyo, confident. Di ba? Ingon si Job, na gihimo ba na ang akong gold mo ay akong confidence? Di ba? In other words, nagsalig ba ko na nila? Diba? Nagsalig ba ka na nila? Ang question ko naman, asay mo pagsalig ba? Ikaduha may dili lang ka na, Job 31, Psalm 118. Psalm 118, verse 8. 118, verse 8. Sige, sulti niya, it is better to trust in the Lord than to put, confidence in man. Verse 9, it is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. Ang pagtuo mga ison mo resulta na og confidence. Kung wa kay pagtuo sa Ginoo, nagtuo ka sa tao, confident ka sa tao. Kung wa kay pagtuo sa Ginoo, nya na kay gold, confident ka sa gold. Di ba? Why pakiyo sa istorya sa tao kay na kay gold. Bahala ka di oy, ingon sila na di ka kapaskwela sa imong anak, bahala ka diyan, na ako'y gold. Confident ka, no matter sa isulti nila, confident ka naman, naman kay gold. Kani pa, usap ka verse, Isaiah 36, verse 4, pwede ka mo tanaw diri, Isaiah 36, verse 4, and Rabshakeh said unto them, say ye now to Hezekiah, thus saith the great king, the king of Assyria, ang king ani, kalimot ko kisay king ani, si king ani, sa Rabshakeh na time? Sa Assyria. Basta si Rabshakeh, spokesperson raman. Sennacherib. Yeah, the great king, the king of Assyria. What confidence is this written, thou trustest? Kaya naman, si Hezekiah, naman nagpailaom ni Rabshakeh, ni Sennacherib. Verse 5, I say, sayest thou, but they are vain words. I have counsel and strength for war. Now on whom dost thou trust, that thou rebellest against me? Hezekiah, asam ka ni salig. Nisalig ka sa una sa Egypt. Si Hezekiah sa una, pagsugod niya, di pa man strong ang pagtuo. Nisalig ka ni, tarawa, o sige buhat. Lord, thou trustest in the staff of this broken reed. Read on Egypt, wherein if a man lean, it will go into his hand and pierce it. Verse 6, So is Pharaoh, king of Egypt, to all that trust in him. Si Sennacherib, the king of Assyria, giguba niyang Egypt. Giguba niyang mga country. Israel na lang, wapa. Kaya nga naman, Judah, dili Israel, Judah na lang ang wala pa. Kaya nga naman, kay si Hezekiah, wa man ni-submit. So natingang si Rabshakeh, Hezekiah, ang spokesperson ba? Asam ka ni salig? Wa ka ni tanaw sa ubang country, giguba na namo. Di ka mo appeal na mo. And tarawa, verse 7. But if thou say to me, we trust in the Lord our God. Si Hezekiah maison wa siya nagsalig sa tao niya. Si Hezekiah wa siya nagsalig kay unsay na riches siya, unsay pila kay chariot kay kung tanawon to niya maison pildi gid siya. Wa gid siya ka kumingking ang iyang kontra sands kadaghan. Daghan kayo. But maison ingon ang Bible si Hezekiah nagsalig ning Ginoo. And kabaluta, if nakastudy ka, nakabalo ka unsay resulta na gipatay tanan sa Ginoo ang iyang mga kontra. Na wala na siya gibuhat, ang ilang gibuhat biso nag-ampo rin si Hezekiah.
Nag-fasting sila. Pag mata nila kabuntag, tanaw nila, ang mga soldier, kay mura nag-dead corpse, patay. Higda tanan. Kaya nga naman, asa yung confidence ato? Nasa gold? Nasa tao? Wagid mga isunay. Na siya pagtuo sa Ginoo na niresulta sa iyang confidence. Di ka kaingon may iso na nituo kas Ginoo niya, maabot ang problema, kurog na yun. Wala kay pagtuo, ana. Kaya nga naman, ang tinuod na pagtuo sa man, na ay confidence. Na ay confidence. Di ba? The kind mga ison of attitude that God wants from us, ang Ginoo, ang ganahan sa Ginoo, makita sa iyang anak na malipay siya, kanang iyang anak na ay confidence niya. Remember David, mga ison, David, ingon ang 1 Samuel 17, makikita mo diyan Geo verse 32, 1 Samuel 17:32. Ingon si David, let no man fail. Ano diya? Let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with these Philistines. Verse 37. Tarawan niyo, verse 37. 37. And David said, moreover, the Lord hath delivered me out of the paw of the lion and out of the paw of the bear. He will deliver me out of the hand of these Philistines. Kanang confidence, person, ang meaning ng confidence kay a feeling of being certain. A feeling ba? Of being certain. Saan ang certain? Sigurado kay ka ba? Na kay feeling na sigurado kayo. Mura kag wakay kulba ba kay kabalo mo ka sigurado kayo. Diba? Kanina sana never Yvonne, Geofed, ako mga manghod, nag-eskwela mi college. So no? Never ko nag-think, kami siguro, I believe sila po, never ko nag-think na, ni-doubt ko na, kung papa di makapaskwela na mo. Pag eskwela na ko sa San Carlos, sa una, kanang San Carlos, may sa una, may eskwela pa may Babius may eskwela, na every hapon, ang mukuha na mo, ang katong pick up nila, Sir Efren Duran, senior, ila pick up, di ko kalimutan na, na ako yung mga photographic na memory. Na lipay kami basta mag-uwan, kaya tumisloyo, anang uwan ba? Lipay kami ato. Diha may mga permi, San Carlos. Kung dili kakuha si Sir Efren na mo, most of the time po, si Pastor Jimbo motor. Di ko kalimot, ingon kong papa, paunsa na, naskwilahan pa. Ingon si Pastor Jimbo, resulti ha, tinuon ingon si Pastor Jimbo na, San Carlos, napid, diha eskwela ang mga dato. Muto muto nawasa ko Na di po sabot na kaskwela ko dito dato dili. Ako lang sa tingnan ko bala sa una no. Ni agi-agi ram ko diri. Agi-agi ram ko diri ana ba? And pagkita na ko tuition Mason, dak mahal kayo. 45,000% ko mahal na ni. Amo sa MC libre ra man ni. Pero never ko ni doubt mga iso na di ka paskwela kung papa nako. Never ko taga tuition mga ison palay with no doubt ba. In other words nipot ko confidence akong papa na makapaskwela siya nako. Ang mapalipay sa Ginoo mga iso na kita musalig ta niya. Kay without faith in the Bible, it is what? Impossible to please Him. Di ba? Kay kung nisalig ka niya, mison, confident ka niya. Di ba? Confident ka. To live a life pleasing to God, we have to be confident that God is faithful to do what He said He would. Kabaw ka, mison, na-prove na biya sa Ginoo ang iyang self. Nato. Na-prove na niya, mison, ang iyang kaugalingon sa mga tao na nisalig niya. Wa gyud niya gibiyaan, wa niya gipasagdan, wa gyud to na nag-suffer in the end, wa gyud. Ang mga tao na nisalig niya, ang ganahan sa niya nato mison na unsa man, kita pod. Di ba? Kay ang atong title ganan ni God, How to Please God. Unsa man to paglipay ang Ginoo? Si Cain mga ison, wa nalipay ang Ginoo kay wa man siya ni. Di ba? Kay kung nagtuo pa siya sa Ginoo, nisalig pa siya sa Ginoo, dito inato yang action. Dito inato yang attitude. Dito inato ang iyang offering. Di ba? Iyon ang Bible in Daniel 6:23. So Daniel was taken up out of the den, and no manner, tarawa kinalasan, no manner of hurt was found upon him. Kaya nga naman, because he believed, na siya'y confidence sa iyang Ginoo. Di ba? Paglabay sa, kung kanina verse meson ato ning basihanan, unsay attitude ni Daniel pagbutang niya sa lions den, wa siya nagkurug-kurug eh. Di ba? Wa siya ningon sa guard, awa ko sala. Pagkausa ko niyo,
bira na siya ba? Kanang tao na kanang padungpat. Kanang marag, baboy ganyan na padung na patyo na. Ano ba no? Dili nanas Daniel. Nisuod siya diretso. Kung may muning basihan, kaya nga naman. Nagbilieve ko siya good. Di nagbilieve nga nahadlok. Kaka, bariso no? Isot kayo miso na usay ba? Apil ko ani ha? Sige tagsimba mo iso. Sige tagpadayon. Every Sunday naata diri. Pero ang Ginoo day wala siya na please. Kaya nga naman, wata ni pagtuo. Ganahan ta malipay ang Ginoo sa itong kinabuhi. Salig ta niya. Confidence. Number 2 mo iso. Number 2. True faith, dili lang na ay has confidence. Number 2. True faith requires change. True faith mo require o change. True faith in something or someone will change your life. Diba? True faith in someone or something will change your life. Na-change ang imong life sa dihang nakadawat kag trabaho, kaya naman kayo nadawat. Somehow na-change ba? Dili kayo dingon, totally akong pasabot ha, dili. Pero kanina minsan ba? Kung tinudanay ka ni tuho kas Ginoo, ni salig ka niya, imo siya gidawat, na amoy relasyon, ma-change ka, Diba? Ingon ko daw 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, ang tao na naa ni Kristo, be in Christ, and Christ is in you. Unsay sulti niya? He is in you, creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Be in Christ. You are in Christ, Christ in you. Kanagod, ikaw, ang imong love, niabot sa imong kinabuhi, dili na ikaw, lahi na ka. Di ba? Si Sir Jimmy na nausad, lahi si Sir Jimmy sa una, o karon lahi na si Sir Jimmy, nanana siya asawa. Kay naamay niabot sa iya ha. Kanabitaw, ang baby mo gawas na, lahi na Di ba? Maura ba gihapon ninyong life na wa pamuyas? Di, lahi na. Usa ka pastor's wife, na nag-visit nila sa Manila. 5 years sila before sila nagka-baby. 5 years. 5 years before sila nagka-baby. So, before pa, wa pa sila baby, 5 years, kuyog sila pirmi. Mag-visit ang pastor, kuyog siya tanan. Kuyog. Kawa man sila. Sila raman. Pero pagka-baby na, lahi na. Di man pwede na usay, kuyugon mong bata. Kaya nga naman, importante sa ng bata. Magbagyo, kuyugon mong bata. Di ba? Lahi na, change na. Nag-change. Ang classroom, basta way maestra, tanawa na, gubot kayo. Pero basta musod na ganyan ng maestra, nanas lang direction silang klase. Di ba? No? Kagets mo, ana. Same thing na to, may sunoy. Kung nisod na sa Kristo diha, what na changes? Wag yun. Basin siya diha, no? Basin siya diha. The fact that Jesus Christ saved you from hell and right now He is preparing a home for you in heaven. Karon ba? Gisave ka niya from hell and ang promise niya, I go to prepare a place for you. Wa ba na changes sa imo, ha? Di ba? Impierno unta ko, niya karon giluwas ko niya. There should be an evident change in your life as a result. Don't tell me, mga iso na, save ka, save ko, Christian ko, asa mo simbahan, tudloon pa ni mo, naraw? Simod pa. Kaya kung tudloon mo, doon ra, ang simod, layo man na. Dito, kana. Don't tell me, miso na, save ka. Ayaw kong ina, miso na, save ka, Christian ka. Unya, wakay kalainan sa mga unbeliever. Wakay kalainan. Kung unbeliever mo, disobey silang parents, ikaw po mo disobey, hindi siguro, parihara mo. Di ba, parihara mo. Kung unbeliever, yan ra kay nila magpakasala. Walay problema, walay conviction, walay kanang, walay feeling of guiltiness na, wala. Parang lang, okay naman sabi, dautan na di na sila maingon na dautan di na sila maingon na. Di ba? Pero kung ikaw gusto save ka niya, para nimo ang sala, wala ra. Di ba? Ang kanang bati na batasan, wara, inaninamgit ko pagkatao, daan naman ni pagpalit. Para nimo, wara na. Dili, may sunoy, luwas naman ka, naa naman si Kristo diha. Lahi naman. I-Christian, kabaw ka saan Christian, ha? If Christian ka, I-Christian is a follower of Jesus Christ. Dili ka Christian if wala ka nag-follow ni Jesus Christ. Ang Bible, ang meaning, tulo ka words, magawas mo appear ang word na Christian sa Bible. Ang kana na Christian, ang pasabot ana diha,
follower of Christ. Asa mo na makitaan? Tarawa. Acts chapter 11, verse 26. Ay open lang diha Gio. Tarawa. Ang last verse diya, ang last phrase diya, ingon na Bible, disciples were called Christians first in Antioch. Wala pa to'y church kato na time, katang ang uban, ang first na word na church gigamit ni Jesus Christ. So, sila pa ang first church. Di ba? So, kato na tayo, mga surrounding ato, kanang word na church, kay bago na yun, sila, saan ng church? Kami, church me. And then, wala mo yung mga idols diya. Muna gitawag sila Christians. Kay followers sila ni Jesus Christ. First, Acts chapter 26 po. Acts 26, verse 28. Ingon si King Agrippa, Paul, almost thou persuadest me to be a Christian. In other words, Paul, hapit ko ni mo ma-convince na mo follow ko ni Jesus Christ. Kaya si Paul, Christian man siya. Unsa man si Apostle Paul, follower ni Christ. Katong church sa Antioch, follower ni Christ. Si Paul, follower ni Christ, ni try o convince si Apostle Paul ni Agrippa na Agrippa, biyahin mo sala. Follow ka ni Christ. Si Agrippa, king man siya. Hapit. Hindi siya hapit na. Hapit siya mo follow ni Christ. Di ba? Hapit siya. Ang pangutana ni Mison ba? Di ba, tarawa? Ang pangutana ni Mison ba? Kita. Mingon ta na, nagsimba ko sa Ginoo. Save ko. Nagsimba ko sa Bible Baptist Church. Christian ko. Pero pangutana ba? Follower ba ka ni Christ? Kung follower ka ni Christ, in other words, nagsunod ka niya ba? Di ba? Dili imong heart, imong gusto, dili imong ganahan. Di ba? Dili imong ganahan. Dili ikaw may matuman. Ingo si Jesus Christ sa John 10:27, my sheep hear my voice. Sumpay. And I know them. Kaila ko nila. And sumpay. And they shall follow me. Di ba no? Uy, dili ako yung gi-follow ha. Mo follow mo na ako. Di, pa biya na human ang Ginoo nako. Di ba? I admit, bison, daghan pa kay kung angay i-change yun. Parang Pastor Jimbo ba? Ingon siya ganina, before ko ni Barog diri na, kung ni-obey lang siya totally sa Ginoo, dili ra untay na niya atong ministry karon. Same thing sa ako, bison, kung Ginoo lagi matuman, tanan ako. Si Geofed, mga igsoon, dili ra, I believe, daghan pa mabuhat ang Ginoo sa ako. Diba? Huwag sa inyo hapod, mga igsoon, eh. Diba? Sa inyo hapod. Sa tuwang tanan yun. Diba? Dili ta musugot. Miso na, Lord, Pastor Jimbo rin mo gamiton. Lord, gamita, sad ko, Lord. Sa may difference ni Pastor Jimbo na ako, Lord. Diba? Pariharam ta Ginoo, Lord. Diba? Pariharam ta Ginoo, Lord. Dili, Lord, ikaw man ang Ginoo, Lord. Diba? If you have faith in Jesus Christ, my son, you will follow Him. Diba? Yung ang 2 Corinthians, I believe you, 2 Corinthians 13:5, examine yourselves whether ye be in the faith. Sumpay, prove your own selves. Prove. Diba? I-prove. Kaya nga naman, usay, nakita mo ni Apostle Paul ba? Christian ka na. Gahay kagulo. Christian ka niya, di ka mo follow. Christian ka niya, mauna, nagduwa-duwa ka sa sala. Muna yung sa Apostle Paul, examine yourselves. Examine. Diba? Kaya nga naman, ang sheep ni Jesus Christ, diba? Maminaw, unya, they follow Christ. Ni follow sila ni Christ. Diba? One of the sign, mga ison, saan mo pag-prove yourself? O saan mo pag-prove yourself? O saan ako pag-prove sa na karing tawhana, tinutanay ni na, nani pagtuo ni Kristo. Kapag mo sa obedience. Obedience. Don't tell me na ni Christian ka, nakipagtuo niya, di ka mo obey. Give you example. I have to give you example. Romans 16. May faith Christian niya, di ka mo obey. Makaingon ko sa mga ba, dili man ako judge, Ginoo raman. Pero all your life, yung Christian ka, disobedient ka. Wa kay faith, oy. Kay kung tinudanay ka na ipagtuo, di ba? Obey maka. Romans 16, tarawa, verse 19 Gio. For your obedience is come abroad unto all men. Kinsa may gisuwatan ni Apostle Paul? Ang mga people, ang mga saved sa Romans. Sa Rome. Di ba? Ingon sa Apostle Paul, ang inyong pag-obey ni spread sa mga tao. Ano naka-obey man sila? Kiluwas man sila. Luwas man sila. 2 Corinthians 17.
2 Corinthians 17. No, 7. 2 Corinthians 7, verse 15. And his inward affection is more abundant toward you, whilst he remembereth, dun sa man, the obedience of you all. Tanan. Di ba? Tanan. Obedience of you all. 2 Corinthians chapter 10, Gio, chapter 10, verse 6. And having in a readiness to revenge all disobedience. Ngunit kita sa una. Sa una, kadang wa pa ta nag-follow ni Christ, disobedience. Pero usawa yung pagbaho sana. Unsa man? When your obedience is complete, fulfilled. No doubt, you obey ka. Di ba? If you have faith, you will obey. Kaya naman, because your obedience, Mason, is a sign of a changed person. Muna, lahi ka. Di ba? Lahi ka. So, tiyan kami sa change will begin when you obey the leading of the Holy Spirit. No, na yung mga tao kani. Na yung mga tao na ganahan sila, magawas ba? Ganahan ko na mo follow. Ganahan ko, mawan niya kong bisyo. Ganahan ko na, Lord, akong problema, ma-surrender na ko ni mo, Lord. Pero, ang pangutana ba, no? Lisod, unsaon man. Diba? Ka-experience sana, mga igsoon. Lord, I want to obey you, but unsaon man, Lord? Unsaon man, Lord? Diba? Unsaon man, Lord? Iyon ang Bible, may na, i-practice na ito itong pagtuo. Take a step of faith. Kanang step of faith ba? Lakang sa pagtuo. Na yung mga tao na nag-struggle in sin, na yung mga tao na nag-struggle in vices, pero luwas nila. So, sa may ganahan ma-happen sa Holy Spirit. Ganahan, di ba, ang ganahan sa Holy Spirit is i-surrender na ni mo. Mawa na ba? Pero sa mga pagwaan nila, di ba na diritso mawa? Lisod man kayo na. Take a step of faith. Take a step of faith. Naik-camp mga ison sa Negros. Ang gibuhat nila biso na. Tungod kay nituos las Ginoo, diha dayon. Diha dayon pagka-save nila. Gianas las pastor na kung tinud-anay kan luwas. Nya maglisod ka unsaon nimo pag-follow ang Ginoo. Take a step of faith. I-surrender na ang imo mga makita diha. Gibuhat nila mga ison ang ilang sigarilyo. Ilang mga lighter, mga butang na nakahinder nila sa pag-follow sa Ginoo. Gisurrender nila. No? Ala, uwawa gud uy, dili mauwaw may sunoy kumpara sa Ginoo, di ta mauwaw. Di kita mauwaw maglibak ta. Di kita mauwaw masige tag critical, di ta mauwaw na masige tag kuan, di ba? Pauna mamalikas, di ta mauwaw. Di ta mauwaw mangawat, klaro na kayo. Di ta mauwaw na magbinuang. Karon pa para sa Ginoo, mauwaw-uwaw ta. Gisurrender nila. Ang iyang buhok na pinanapak, putol niya. I-surrender. Step of faith. Ngano nagbuhat pa ito nila? Pagtuo. Diba? Pagtuo ka ng tao na mo-admit sa iyang weakness. Maduol siya sa usa ka tao na mature niya Christian. Ni-admit siya, tabangi ko, i-pray ko, kina ko struggle. That is a step of faith. Diba? Kung dili na to kaya kung kita-kita naman iso, na kinahanglan tag tabang, na kinahanglan tag pagampo. Diba? Maybe na kay part ba, na kay personality na ganahan i-change sa Holy Spirit. Maybe na kay attitude ba na ganahan usbon sa Holy Spirit. Kaya nga naman, kung wa na ba, nausam na ba kita? Diba? Na-amazon, even me na-amazon ang Holy Spirit, mingon ba ilis di na, change, i-surrender na. Maybe wala ka nag-struggle sa vices. Maybe wala. Maybe wala na ka nag-struggle sa beer, wala na nimo. Maybe wala na struggle nimo kada uban niya, wala na nimo. Pero maybe imong kani ba? Magtanaw ka sa amin ba? Ang Holy Spirit nagtanaw nimo, wa gid nalipay ba kay nga naman. You always grieve him, kay you always padayon ka sa bati na batasan. Ang ganahan sa Ginoo mison gisun sa man i-change gyud ta. I-change gyud. Usbon gyud. Nay. Kalimot ko na ato sa kumain ganina. Nay, kanang ito na lang, nawa ako da na yung mga attitude or personality problem and ang ganahan sa Holy Spirit ba na usbo ni ba? Yung na ba? O say, para nato okay ra ni, pero dili man kita mag-follow, ganahan pa na malipay ang Ginoo. Diba? And kita permanent to buhato ni, and sige tagbuhatan ni ng Bible na grieve not the Holy Spirit. Sa sige na to buhatan ni, nag-grieve siya. Nag-grieve niya. Kamo ka mag-pray ka niya, nag-grieve din ng Holy Spirit, di na to bagon, oy. Di ba, di na to bagon.
Nagsige kag pangayo niya, bantog ra. Sige tag, Lord, give me power niya. Wala ra na gihapon, kinag-grieve man na to. Diba, naama siya usa ka butang na ganahan siya i-change na to. When I was in Bible College, Mason, ganahan nasuya ko ani mga tao. Sir Apollos, Jabis Kotamura, JP Buletindos, kati mga PK ba na hamtong na ba? Hamtong na. Nagtanaw, nag-look up ko nila, na ako nila nagingnan. Salamat ha. Kita na akong Pastor Frank Denisi. Kaya ano man, nag-enroll ko Bible College yun, grabe akong struggle. Grabe, di gid. Lord, di na ko kaya gid, Lord. Lord, di gid, oy. Lord, di gid. Magsisuluwining, di ko kamao. Nya, na ako'y cellphone, Mason. Halaka, di gid ako mabuya na akong cellphone. Nagtugid ko na, wag yun, akong attach gid ani. Mamatay ko kung wani mo na akong tusaw na. Tangtangan na lang tanan, ayun na akong cellphone. Kaya mo na akong connection sa gawas. Mo ni, so gibagay nang tamayan na, ay first few months na ako gatago-tago ko. So nagtanaw ko ni mga tawhana na malipayon kay ba? Na murag wag struggle na ba nasuya ko nila Lord. Saan man ako Lord mapariha ko na nila Lord. Mapariha na Lord. By God's grace Mason hinahinay Mason. Hinahinay dili ko kalimot ko giunsa to nako. Pero makaingon ko all along. Kakaingon jud ko Ginoo to ga work ato. Di ba? Giana na ko leader. Sorry ha. Kay nakasama sa kuniya kay leader man ako siya, wa am ko ni obey niya. Leader, kanang sukad karon, di na ako magtago-tagog cellphone. Sige, so giuli na nako. Leader ni Himaya, kabaw na siya. Leader ni Himaya, sukad na to man. Sa una, manikas pa ko, daghan, may daghan. Pero kung imo nang padayon ba, kabaw ka ba na di malipay ang ginawa na, padayon ka na, wala may sunoy. Wala changes, wala gyud. Di ka mo grow sa imong Christian life. And maybe, Mason, wala ka nag-struggle sa vices. Maybe, wala ka nag-struggle ng beer. Wala na. Maybe, wala na. Kanang usap na niya, wala na. Pero maybe, nag-struggle ka sa sud. Diba? Nag-struggle ka sa sud. Yan mo na yung pinakalisod. Diba? Mo na yung pinakalisod. Kanang pride mo na yung pinakalisod. Diba? Giinat mo ganina god kung ang istorya tinuod, atong dawaton. Kung dili tinuod, nga di mo na ito dawaton. Ay, ano na ito mang ignore, diba? Daghan, Mason. Maybe, Mason, di ko niya na, naglagan pag-usbunon sa ato up. So, ato ning itry gyud na unsa man ang goal na to, unsa man, ma-change gyud ta, mapariha ta niya. Di ba? Mapariha ta niya. Kung ma-offend pa ta, Mason, meaning immature pa ta. Iwa pa ta ni grow kay ang mature na person, di ba na ma-offend? Di ba no? Ang perfect na tao, ma-offend pa day na. Di ba no? Usahay gani, ako pagay dapat ma-offend ani, kaya naman, pagod ko. Di ba? Mutan ako sa karana. Dugay na ni, mature maghihapon. Yan na lang. Faith requires change. Kung nagtuo kas Ginoo, change. Ayaw ko inamso na nagtuo ka niya na why changes? Di ba? Why changes? Kay pagtuo. Number 3, Mason, and lastly, dali na tayo man. Lastly, number 3. Dili lang true faith, ang faith na ay confidence, ang faith na ay change, ang faith, Mason, true faith, unsa man, demands commitment. Demands commitment. Ingon ang Luke chapter 14 verse 26. Luke 14:26. Luke 14:26. Nasa isulti dia Luke 14:26. If any man come to me, karang niya duol kang Kristo, that is a action of commitment. Lord, ana ako nimo Lord. Yung tanawa, ni commit sa ni Kristo ang tanawa, and hate not his father and mother, and wife, and children, and brethren, and sisters, and his own life also, he cannot be my disciple. May kag-commit kas Ginoo, Lord, anak ko ni mo Lord, unya, pugnan ka ni mong papa, nak, ayaw simba nak, you cannot be my disciple. Nasimba ka ani kanak, mubasa ko sa Bible, mo follow ko ani, unya, pugnan ka ni, mo obey ka nila, you cannot be my disciple. Kaya naman, ang tinud-anay na pagtuo, mga ison, kung naatani, mo commit niya. True faith, mga ison, true faith demands commitment. It doesn't matter where you are right now, mga ison, or asay, magtanaw ta ba? By God's grace, tanawa tong church, mga ison, no? Blessing kayo, good, na ba? Every now and then, ang ginugaad ba? No? And malipay, ma-happy ka, oy. Ma-happy ko na ate mga family. Nanay Oliver family, Gutierrez. Ba no? Kanang, grow ba?
Di ba? Natay mga teachers karon na mo. Church, lipay ta na ba? Pero kani naay diri sa usa ka church na dugay na, and you know, kaning dugay na misun usahay kanang kabalo na sa Bible. Nya kani sa ikaw bag-o pa ka usahay, maglisod pa kag basa ba, murag di pa ka kasabot. Pero ang challenge ani misun ba? Ang tan-aw sa Ginoo nimo, moingon bang Ginoo na di ko malipay nimo kay bag-o pa ka na kanang di ka kasabot, bata pa ka. Nana bang Ginoo magison? Malipay ba siya mison magtanaw sa mga dugay na ay kaning dugay no taas na kay mo basa o nana ba malipay ba siya no mison oy, di ba? The only thing mison kalipay is Ginoo, faith, because without faith unsa man you cannot please him. Ya kung naa kay faith mga igsoon unsa man committed ka hantod mison maabot ka sa stage mison na unsa man mature na ka, strengthen na ka, nadugay na ka na unsa ba kag liko na ka ba? Di ba? Kay mo ni ganas.